Bisan sa mga hagit o pagsulay, natuman na gayud sa pangagamhanan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang modernisasyon sa Cebu South Bus Terminal kon CSBT, pinaagi sa paglusad na sa centralized automated ticketing system ni adtong Martes, Mayo 18. If you only knew what it took for us to finally arrive right here this morning, then I am sure you will join me in saying this is truly one proud, shining moment for the province of Cebu. Because it would raise the level of Cebu several notches higher. In the way we would be extending services to our fellow Cebuanos going to our southern towns and western towns. Usa sa mga hagit nga gipunto sa gobernador, dihang gisirhan ang CSBT sa miaging tuig, diin wala nay biyahe ang mga bus gumikan sa kahadlok sa COVID-19 pandemic. Laing hagit nga nasugatan sa pagpatuman sa maunga sistema ang pagsupak kaniadto sa bus operators. Kini manggod nga maong sistema ha, makatabang kay dako sa atong bus operators. Nga naman, wa na kilkil, diretso na tanan. Nga naman, properly ticketed and accounted for, and the very next day, deposito sa ilang account. Wa na laing collector, wa na laing mangayo, o ticket. We have professionalized the system and more so, put in the proper controls. Kay kwarta gani, init na kayo. Sigo ni Eric Lim, presidente sa Topline High-Tech and Synergy Corporation, naabdan sila og 2 ka buwan paghimo sa dry run. Sa pagsugod, nakita nila nga naglisod og adjust ang mga tao. Apan sa ngadto-ngadto, nalipay sila kaysa paglabay sa mga buwan, nakakat-on na gyud ang mga pasahero. This is our commitment from Topline that we want to give the Cebuanos world-class technologies and at the same time, putting the passengers in mind, especially the passenger security and minimize cash contact and the spread of COVID-19. Matod ni Eduardo Montealto Jr., Regional Director sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board sa rehiyon, ang CSBT mo'y labing una nga terminal sa rehiyon nga nakapatuman og modernization program pinaagi sa centralized automated ticketing system. This is the first time. Wala ingon ani. Kini niya nga mga butangan anticipate na ni Gobernador. Yan na ni nakuha. So ahead pa siya kaysa mga uban pa nga gihuna-huna, no? So muna among gidayeg nga maayo ang pamaagi ni Gobernador. Matod ni Land Transportation Office kon LTO7 Director Victor Caindic, ang bag-o og high-tech nga sistema sa CSBT mas nagpataas sa standards sa Sugbo. The Cebuanos should be very happy na naa ni nga sistema. Dili man ni siya tan-aw nako nga card lang ang ibutang para ibayad. This is bringing the standards higher, no? This project will take our transport system to an entirely different level now, above many other provinces or cities in our country, no? Pero lahi gid na when you have the right leader. Sa habig sa mga pasahero, nakita nila ang kayuhan nga dala ni ining pagpatuman na sa Kapitolyo sa modernisasyon sa CSBT, pinaagi sa centralized automated ticketing system. Akong masay sa new system is kanang nice jud kay convenient sa tanan tao, then dili gani magkahuot ang mga tao, then easy ra kay para padong sa bisan asa. Dili siya hassle di pareha sa una ba nga kanang magdumog jud ang mga tao ana. Dali ra kay karon nga system. Mas husay, diretso man. Unsay mo ang nakita mo kalahian? Sa mo ka ito, samok mas dugay. Niadtong Setyembre 2020, gipirmahan sa mga opisyal sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ug sa Topline ang kontrata alang sa pag-supply, pag-install, pag-operate ug pag-maintain sa centralized automated ticketing system sa CSBT. Kini human nga ni-aprobar ang Economic Enterprise Council sa Kapitolyo ug wala usab ni dawat sa Swiss Challenge sa proposal sa Topline.
Pinaagi sa bagong sistema, dili lang ang kasayon ug kakomportable ang gilantaw sa Kapitolyo alang sa mga pasahero, kundi alang usab sa ilang kaluwasan ug seguridad sud sa terminal. We have the gate validators, which is kani. So it's like the airport right now, di ba? Kung sakay ka sa una, na nakatay QR, and then when you tap it, open na rin ang gate. So basically, it's like the airport. The cards, you can purchase it with the load na daan. Sa pagsud sa gangaan sa terminal, anaas ang loading station, diin dinhi magpa-load sa suri-suri cards. Tapad niini ang ticketing counter, diin mapalit ang suri-suri cards nga iscan sa dili pa makasud sa gate. Mas easier kay dito pa lang daan, ma-assist na namo kung asa sila padulong. Ang kaning validator mo ni the only way niya i-validate kung pila ka passengers ang naadre mo po'y bayaran ni top line. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.